Ano sa man ka nag-start og nga nakatrabaho? Sukad pagpatay sa akong papa, mga 2 ka tuig ni Dabay. Anong nabot man kasi nga nakatrabaho? Tungod sa kalisod, og akong papa na napag-suporta sa kuha. Unsa may hinungdan nga nagtrabaho ka ana? Para sa akong pag-eskwela, ug ma-provide akong mga needs. Unsa may mga lisod na nahitabo sa imo karon sukad nagtrabaho kag ana? Mga storya sa tao, bisag wala sila kabalo sa pangagdian. Unsa nimo pag-atubang sa mga tao na ay mga judgments tungod sa imong trabaho? Dili na lang nakupansin nun kay dili man po ni para sa ilaha, para man ni sa kuha. Nagbag-o ba yung pananaw sa imong kagalingon or sa imong pananaw sa imong kinabuhi sukad nagtrabaho ka na? Oo, nagbago sukad nagsulod ko ani nga trabaho. Mao naman ang realidad, kinahanglan maning kamot para sa akong kagalingon. Wala man ko'y nahuman nag-eskwela sa pasab ko, ug wala pud ko'y gitamakan nga lain na tao, ug wala pud ko'y lain maduolan. Unsa may ma-advise nimo sa uban nga pareha mo og ginahimo? Kung kaya nila manarbaho na lang sila kaysa inana nga trabaho. Bisan pagdali ang kwarta nila, injud siya nga trabaho.